Renewal og payment sa business taxes nagsugod na og kutob na lang kini karong Enero 20. City Treasurer's Office miawhag sa mga negosyante nga pahimuslan ang panahon samtang wa pa nagpunsisok ang mga tawo nga nag-apas sa deadline. Ania ang report. Gipahinumduman sa City Treasurer's Office kon CTO ang tanang magbubuhis nga nagsugod na ang business permit renewal and payments alang karong tuig 2024. Matod ni City Treasurer Marivey Reyes, abli alang kanila ang satellite offices sa CTO sa Robinsons Galleria Cebu alang sa North District ug sa SM Seaside City Cebu sa SRP alang sa South District. Nagsugod ang renewal ug payment sa business taxes ni atong Huwebes, Enero 4 ug mulungtad kini hangtod karong Enero 20. Ang maong mga satellite offices abli gikan sa alas 8:30 sa buntag kutob sa alas 5:30 sa hapon, Lunes hangtod sa Sabado. Bisan kung Lunes hangtod Biyernes lang ang trabaho sa gobyerno, bukas ang mga satellite offices sa Enero 6 ug Enero 13 alang sa kasayon ni adtong mga magpapatigayon o negosyante nga dili makalugar sa laing mga adlaw. Gidasig usab ni Reyes ang mga negosyante nga mopahimulos sa online assessment ug payment sa ilang business tax pinaagi sa online portal sa syudad nga www.cebuscity.gov.ph. Based sa atong mandate yun or atong directive from our Honorable Mayor, we encourage everyone to transact the renewal of business permit through online, www.cebuscity.gov.ph, and then mo register mo din na assessment and payment we can accept through online. Okay, so for your convenience. But of course, we can also cater you sa atong satellite offices. Sugyot ni Reyes sa mga magbubuhis nga pahimuslan nga mingaw pa ang mga satellite offices kay bag-o pa nagsugod ang pagpamayad ug dili kay muhuwat pa nga magkaduol na ang deadline diha pa molihok aron paglikay sa pagpunsisok unya sa mga tao. Gipahibalo sa CTO nga dunay mga penalty o silot sa mga di makabayad sa ilang business taxes sulod sa gitakdang panahon. Kini naglangkob sa 25% nga surcharge sa ilang total amount due. Aduna say 2% nga interest o patong, lakip na ang surcharge matag buwan nga dili mabayran ang business tax. Dili hinuon kini molapas ngadto sa 72%. Mamahimo usab nga trangkahan sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo ang mga balay patigayon nga walay updated business permit tungod kinapakya sila pag-renew ug pagbayad sa ilang business tax. For the business taxpayers na side, of course, this is very important that they renew their business and pay the corresponding taxes because without the business permits, we can close their businesses. Pwede na to sila siradaan kung wa sila permits. And of course, for the taxes, ang atong business taxes is the highest source of income for the city. So, dependent po ta sa business taxes for mostly sa atong ipanghatag nga ayuda sa atong mga katawhan. Midugang si Reyes nga malaumo ng ilang buhatan nga musaka ang ilang makolekta gikan sa business taxes karong tuiga itandi sa niaging tuig. Kini tungod kay ilang nakita nga nagkadaghan na ang mga negosyo dinhi sa syudad sa Sugbo. Sa wala pa ang pandemic, niabot sa 33,000 ka mga business establishments ang nalista dinhi sa syudad. Ug niadto lang Disyembre 2023, niabot na kini sa kapin sa 40,000 ka mga negosyo.